Hindi, may good. Busaog. Sulay na sa busaog kay Marok. Kamay man eh. Dalag. Dara may sapot. Ay bukat na trabaho ba sa tinabangay lang. Kas kasin niya. Latag dito eh. Pamilyang tunay, bakit tinabangay? Gamer. Ayan. Masana nila kalaw ya. Sure. Tahan ng ligid, inat na nili eh. Lumag yung bundok ng ligid. Kau tak pakai. Jadi markan pala ni orang kiri yun. Kiri ba? Besar, besar. Dapat dito te. Balik na. Pas na ba naman lapo? Ako video na ba? Ayo ha. Tanong ko sila tanong. Sila kasi lang, sila tres lang. Ayaw pa. Ayaw pa na ba? Ayaw pa. Lalo uyan ang pagluto. Pundo sa pundo. Okay, naglisod sila. Ay nga nung galing sa na. Kurente. Esa rembutan ni Ron. May buta ka? May buta na. May buta na. Ge. Bukan dire atong mano-mano tang dito makasulod sa rembutan. Hoy, motor! Ang naman pundo lang gini lang. Kaya rambuan nagana na sko yan eh. Bata dito gyapon oy. Wala, malbalin. Kira ko gawo. Kalau sa mano-mano sa nato pa yung raro deka tang sungkos rembutan. Oy, goroy na na, goroy. Ana kawan lang gumayon. Ano? Sigang juta. Kau may bato. Sinira ko atong lapason. Goyon. Dari makyo. Para makaiwas sa dito. Hoy, dalawa na yung destination. Ge. Pangalan ka. Busog ka ng mga lakaran. Sila beli ba? Bagay, dagan Kaya lang, natumba. Pitul-tumba na. Huy, magupa na. Ates gamay, ates, bira. Mahirapan na atake ito ah. Kasi katawaran ko na Jay. Katumbahon. Hoy! Dili wire sabutan ni wire. Ay, narap ko yung tinuod. Adili na lang. Nasib mo, nasib. Nasib mo.
Isip din kay basig dili makuan. Kabalo ko Lay isip. okay. Ito lang wae pre. Adere. Isom na tong nang ni tatay. Hapdi. 5 minutes na. Ay, pangagbay kay. Laro kayo. Grabe ka na tumba dito. Nidaga na lang ka ba? Mawalagyan lata. Terus mama semua. Buka ulit yung taka ba? Kita sa video ka. Mas mama. Terus. Hello, sorry. Sorry. Dito ka ba? Sunod ka, oy! Sunod ba? Sunod! Balik dia. Basta butang! Dito na! Dito na! Butang! Dito na! Awa! Hello, kasi Michael. Hai. Bungkas. I-zoom na kog maayo ba? Padakog na kog maayong bungkals. Hanara gamay. Lipot. Pinsay ngon. Pinsay ko, di pa video mangganit ko nya ko. Apa? Ada bakang. Apa betul awang? Apa? Terus bakang.
Yawa, kahina nga maklay. Subay mo kusada po. Dali mo, dali. Subay mo kusada. Mama lupan. Kayawa. Nahinay lang. Pili lang si Dila. Hiloy kayo. Ulan dyan. Ulan dyan.